may gabi is tanan no. Natay ka may introduction no, may intro ba. May gabi ninyo tanan di ano, may gabi is man ang lantaw no, paliw ko drop sa inyo paliw ko mention sa inyong mga pangalan dire no. May gabi Brother Jude, may gabi ni mo di ano, may salamat sa paghapit no, bago pa lang ka nagmensahe. Karon karon ana ka sa atuang live. So daghang salamat no, daghang salamat sa imong paghapit no Brother Jude no. May gabi ni mo diha. Isabel Sunido, may gabi ni mo diha Isabel Sunido. May gabi sa tanan si Mars Sir na Abistado, may gabi kaninyong tanan no. Medyo na ibara atong tutunlan. Nganong nibara man itong tutunlan, mura man basta magatigulang, magbara na yun yung mga itong tutunlan ba? So as usual, makiksunan no, naata sa balay karon, work from home ta, kay maulag Muna pag-ingnon ba nga, saon taman, gipakatawar tang gwapo, wata gipakatawar adunahan. Daghang salamat no, na ako'y importante nga i-announce karong gabi na makisunan in relation sa ato ang gibuhat ganihang udto. So manginaot ko nga kamong tanan na sa mayong panglawas no, nanihapon na ba mo, human na ba mo sa inyo ang mapagsikay-sikay sa inyo mga buluhaton matag gabi no, ang laugs baboy, ang uban diha ng laugs baboy, ang uban siguro nitan-aw sa inyo ang paboritong teleserye. So may gabi sa tanan, may gabi sa ira, may gabi ini mo di ano, may gabi dili lang ko mohapit tong mo tambong gyud ko kana mas maayo na tong imong gibuhat tong mohapit mo tambong gyud. Daghang salamat no. Si Brother Jude Makisunan, ako ni siyang kauban kaniadto dito sa seminaryo nga usa ka composer ni siya. Ni compose siya mga kanta makisunan no, usas mga kanta nga iyang gi-compose no, akong i-try na ko og kanta unya to taod. Tanaw na to dili ba taon taan hindi pa ta malabayag bato sa silingan. So daghang salamat tong Ginoo, salamat sa imong pagtambong no. Sa kinsa pa may lain ni commentary so Leonardo, mayong gabi ko, mayong gabi diha nimo usa to angga nimo ni Leonardo Juan Agura. Pag umangkon ni siya makisunan no, parente sa ako ang asawa. So daghang salamat no, daghang salamat sa inyong pagkapit no. Atong padaghanon ni makisunan kaysa taud-taud natay i-announce. Natay announcement ani. Mura taan di eskwelahan ni announcement. So may gabi no, si Brother Jude Makisunan, naani siya YouTube channel. Sa kadtong na dunay YouTube nga account diha or kadtong mga walay account sa YouTube, pwede niyo tan-awon ang iyang video no. Naa siya YouTube channel nga ang title sa iyang YouTube channel kay Riv Bros. So naa diha no, naa siya pagkukabildo sa tuang makigsunan pud nga naay mga YouTube. Naa pud siya gitawag nato og mga kanta naay mga kanta gipang post dito, naay kanta nga gi-compose ni Reverend Faustino nga nindot jud kayo no. So daghang salamat no, maayong gabi ni mo Leonardo Agura no, maayong gabi ni mo diha. Salamat kay sa paghapit no. Good evening sir. Ay pukog tawag zero. Ako man ni classmate si Bibi Santalisis no, maayong gabi ni mo diha. So atong music no, daghang salamat no sa nag-compose sa atong music karong gabiuna no. Kining music no mo nay millennial nga music, bag-o ni siya nga music makigsunan. So katong mga nagpangidaron diha og mga nilapas na sa kalendaryo, mura di mo ka-relate ani. So mga millennial ni kutukara. Krisa Sukinyo, good evening sir. Mayong gabi ni mo diha Krisa no, mayong gabi ni mo diha. Mayong gabi diha amigo, mayong gabi Miss Island Cabanes sa makisunan no. Ako ang kauban sa buhat ni adtong naapa ko sa Dakbay sa Sugbo nangita og panginabuhian. So mayong gabi ni mo diha Miss Ay, usap po din siya ako ka amiga nga pastilan daghanang mga kaagi na mo ni kaniadto no. Murag di na ko maihap ang amo ang mga kaagi kaniadto ni Miss Ay. Mayong gabi ni mo diha Miss Ay. Salamat sa imong paghapit Miss Ay no. Maghinaot ko nga human na in taon kag panihapon. Kung wala pa ka na nihapon Miss Ay no, basin og mawagtang siguro imong ganas panihapon. So makisunan na usbon ko no, naata sa balay karon no, kay wala ta sa ato ang studio, social, murag na studio ba. Sa inyo makita no, nanatay mga frames. Social, buta na frame para di kay boring ba. So makita niyo di ato ang hulagway sa ako ang station manager
Nara ang hulagway sa akong station manager, oh, nara. Oh, di ba? Nara diha. So may gabi ni mo diha, amiga. Lisa Runulo, hilom ayong gabi, shout out Babaw Mercado. Shout out ko sa Babaw Mercado makigsunan, no? Diha sa Dakbayan sa lungsod sa Oslo makigalaan. Mayong gabi ninyo diha, no? Mayong gabi istana, no? Naglanog ato ang tingog diha sa Mercado, Babaw sa Mercado sa Oslo. Muratag nagbingo ani kapit ra bang piyesta. Usbo na ako makigsunan, no? Naamang gyud uban nato karong gabi una ang ato ang pinalanggang bisita nga naa gyud pirmi nga nagpuloy nato. Si Brother Jude makisunan, si Brother Jude nga naani siya YouTube channel, no? Atong bisitaon ang YouTube channel ni Brother Jude. Ang nakabutang sa iyang YouTube channel, no, kay Rev Bros. So ay kalimot og patamsak og ayaw pod kalimot og subscribe. So kung maadto man gani mo YouTube, apil na sa pud ako Dito, dagan king salamat, no? Dagan king salamat kayong tanan. 55 may gisunan sa mga tao sa itong balay, no? Manginaot ko nga kamong tanan, humana mong panihapon. So natin pag hisgutan karong gabi una, na ako i-share ninyo makisunan, no? Mura makong nagtakilid, no? Sakit makikutang kogo, ani? Sa may mikrofon na speakas kilid niya. Ako ang video na speakas kilid. Pagkabinuang mo niya. Christine Urias, pa-hi kay Kuya Boni. Yes. Kuya Boni ni mo na siya sa France. So mayong gabi. Mayong gabi ni mo diha, no? Celestine Urias, no? Hi ka ni Brother Boni sa pagkaron murag wala pa siya di pa siya nag-online, no? Kaya naamang gud siya sa seminaryo. Generous Alcalde, shout out, yes. Shout out ni mo diha Generous Alcalde, no? Mayong gabi, no? Salamat sa paghapit. Akong pinakagwapo nga professor, Kang. So, small gini ako ang kaluyahan, no? Si Romir Galdo makigsunan, no? Saan siya kabanggitan na kung siyanti niya itong mga panahon nga napa na siya nag-eskwela sa college, no? Tangking salamat ni Romir Galdo, no? Wa jud ka malimot sa akong gitudlo nimo dong. Kinahanglan gyud mo sulti sa unsay kamatuoran. Yang comment, no, ang akong pinakagwapo nga professor. Sakto yun, nakakaton jud ka. Wa jud ko nagbasol nga gipasarti ka kay moay jud ka mosulti sa unsay kamatuoran. Salamat sa panihapon rin nga nag-birthday karon. Happy birthday. Sana all na mga panihapon, no, sa akong nakit-ano si tuang konsihal Franklin Dublin makisunan na karon naminaw sa tuang pagsibya diha sa Barrio Hagda, no? Naa sila giandam diha nga pagabugnaw ra ba kay silang gi-display. Manginaot on tata nga piska nin taon ta diri bahalag tikulo na lang. Oh, pag enjoy mo diha, ha. Ako nga bakong baliko, no, nga mahal kaayo ron ang piyansa kung masoon mo sa barangay hall kay daghan ra ba kay manok des kasilinganan. Mayong gabi makigsunan, no? Mayong gabi mayong pagtan-aw sa tuwang higala o sa bakigsunan dias barangay Hagdan. Si Marianito Labiste, Harians ni siya makigsunan pagkabuutan nga bata, no? Gwapo ni siya pero Harians murag ikaduha ra sa kanako. Ako pinakaunang gwapo, ako bi announcer. Mayong gabi ninyo di ano? Di ka mag-hire og mga artista, sir, para pa-apply ako. Judith Colobio, may gabi ni mo niya, Marino. Di lang kung mo-hire og mga artista sama ni mo, Mari. Kay bawo ko nga ato'y gipahipi ni mo diya sa kabinet, no? Tapad sa duwa ka sardinas. Mayong gabi nyo, mas salamat sa inyong pagtanaw, no? I-regards, ipangumusta ko sa ako ang uyuan diha. Si Judith Colobio makisunan. Ako sa ning pariente nga gwapa sa di, pero naan siya gitaguan diya sa kabinet, no? Tapad sa duwa ka sardinas. May tagipagawas na unta to. Danking salamat, no? Pa-shoutout ko, sir. Makisunan mo, akong i-shoutout ang presidente sa among kapunungan. Presidente sa ako ang SSG officers makisunan, si Hana Bacalso. Mo ni siya akong presidente, no? Kini akong presidente, pinangga kay nako ni, kay kini siya akong kaabag sa eskwelahan. So, unsay mga problema namon, unsay mga kalihukan, unsay amo ang gusto nga pagabuhaton sa eskwelahan, naagi ni sila nagsuporta, no? Pinanguluhan sa ato ang maabtikon kay nga presidente nga si Hana Bacalso. Dahaking salamat, Hana, no? Manghinaot ko nga basta bagong tuig pohon ato ang imuhang pangandoy matuman ang gyud.
Gio Gian sa Busido, pa-shout out sa mga taga Kalunasan. Hala. Taga Kalunasan na sad. Umayon ka videos mga taga Kalunasan no, pag-amping mo diya mga taga Kalunasan. Ako nga pilog shout out kadtong naa sa atong mga higalaan nga naa sa Kalunasan, nga bisag dili sila taga Kalunasan. Pero kadtong mga lumad nga taga Kalunasan, mayong gabi kaniyong tanan diha, hinay-pahinaya inyo mga radyo no, kay basig makadisturbo tag silingan. Bawal na biya doon ang video kino. Bawal na sad ang pagsigi og bat-bat tunga-tunga sa gabi no. So manghinaon ko nga inyo nang pahinayan ninyo ang radyo. Tapala ato ni basahon na magbasa-basa ta karong gabi no, kinalate no kay naatay gibuhat kaniha nga akong isulti ninyo. Bahala mo sa kinabuhi diha. Hana, hi RK. Hala, uy. Akong pinahin ng music Hana no. Kini si Hana makigsunan no, akong estudyante ni sa Manigaldo, usa ra gyud akong gitudlo nila. Ako usa ka klase sa maestro manggod nga akong i-sure kung ako bagyong nasulti nila, ako ang sakto nga discuss, batbat o pagsulti unsa may pag-transmit sa mga impormasyon ngadto sa akong mga estudyante. So kini si Hana, usa ni sa akong gisultihan nga Hana, sa imong kinabuhi dapat mahimo jud kang usa ka ma-honest kana bang mosulti jud ka unsay ka matuoran. So niingon siya nga, hi RK. So sa RK. Kasi sa RK, kasi nga RK Bagatsing. Mura kog naong RK Bagatsing. Salamat kay Hana no, pagabutan na lang. Pa-shout out brother watching from Palawan. Okay, Carlos Tibay dong ka makisuna no. Salamat kay brother no, salamat kay sir no. Palihog niya ako og send na ako sa pangalan sa imong restaurant. Nani siya restaurant sa Palawan, basig na imo suroy diha karong mawagtang na ning COVID. Hapit na ni mawagtang ning COVID. Hindi ka wagtang ning COVID makigsuna no. Manuroy tabi sa nasa no, ayaw kalimot sa pagsuroy sa Palawan kay naa diha ang nindot kayo makigsunan nga mga dagat pero sa pagkatinuod lang parat lang yapon ang dagat. So, atong bisidahon. Brother no, palihog kog sensor Carlos Tibay no, palihog kog send kung gusto kang i-plug na to ang imuhang restaurant diha sa Palawan. Nya ana sa kog kalimot padali ko diri og seafoods. Monterula Juan may gabi ni mo shout out ko diri. Diri mi nagtapok Gingging, Christine, Ate Alma ug Ate Gemma. May gabi ninyo diha no. Pagtapok-tapok lang mo diha no. Andama lang mga sensiyo no kay para kung dunay mabunot diha dunay mapildi no. Maka-release gyud, makatahan. Ako ni makigalaan makigsunan diha sa Barangay Hagdan no. Pagbantay-bantay mo diha basta nay nakiblat-kiblat diha sa sakyanan nga nay nakiblat-kiblat sa atop daga na lang gibudaan. So dahil salamat ninyo no, daghan kayong salamat gid ninyo sa inyong pagtambong makigsunan no. Salamat sa plug tungi ha, mauwaw man pud daan na ayo pag Dan salamat ako magpasalamat nimo no si Brother Jude Makisunan, Jude Mary no. Usa ni siya kabanggitan nga composer Makisunan. No, doon na siya gikanta sa ako nang gingon no. Akong i-try og kanta unya taud-taud ang iyang usa sa iyang mga gi-compose no. Kay agi pasalamat niya ba kay iya makong giplaga niya, nag-live siya ganiha niya tapos iya kong gi-appeal sa iyang paghisgot-hisgot, pagpanlibak. So akong kantahon ang iyang gi-compose niya. So manginaot ko nga inyo kong suportahan niya, manginaot sad ko nga di ko ninyo biyaan. Dan kay salamat no, mega love, shout out makisun sa tanan ilabi na ni Brother Charles. Yes, Brother Charles no, naadiri si Sir si Brother Jude no. Nag-uban ta no, mag-uban-uban ta bisan asa ta dalhon sa kapalaran, mag-uban-uban ta. Rumas Ilmer, akong silingan, pa shout out naman silingan, maayong gabi. Yes, ako ni silingan si Rumas Ilmer makisun no. Salamat kay sa pagbisita, sir. Ako ni silingan ang ilang balay, duol kay sa among balay no sa Dubdub subdivision makisunan no. So silingan kay mi malabay ra nako ni bato ilang balay. Magginaon sa mga ni. Joke ra bitaw. Okay, so si Franklin Merasol Dublino ako nang gi-mention ganiha no. May gabi father, ayo pa na father. May gabi niyo diha no pag enjoy mo sa inyong gipangbuhat diha karon kay bawo ko nga naamoy gibuhat diha kay natoy gitapok ganiha nga perting bugnawa. Kung manginaot ko nga kadtong gitapok didto, ato tong hinahinayan og yarok. Nya kadtong naigihikot pod tapad-tapad sa gitapok. Duha man to ka buok no.
Basin ining abot na ni kaldero no, tulo na kabukang ulo. So duha ka manok, upat ka tiil. Usahay no, duha ka manok ang giihaw, pag tan-aw sa tiil nahimo mang 8. Pagkaugma ano ang silingan ng itaas akong manok murag to gidungoy. Salamat kayo no, daghang salamat sa inyong pag-amping mo diha sa inyong paglingaw-lingaw no. Ayaw mo og palabi diha kay wala ra ba ako. Paspasay ng tagay diha ano ang baso no, ayo nagsilko ti kog tagay. Wait tagay. Mayong gabi sir. Yes, mayong gabi nimo diha ano, Cuerpo, Mimi Cuerpo no, mayong gabi nimo. Salamat sa inyong pagtambo no. Daghang kayo salamat gyud inyong tanan. Pa-shout out, happy birthday Ma'am Nancy Saison of Balerong Elementary School. Yes ma'am, mayong happy birthday no. Atong kantahan no, si Ma'am Nancy Saison makisunan sa Balerong Elementary School diri sa Dakbayn Naga. Nagsaulog siyang adlaw na tawhan. So atong hinay kanta kung makaya ba nato. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, di ba? Asa naman ako ang kuhan niya? Bihon. Dahil salamat Ma'am Lixie Aliganga grapes. Grapis. Ay, doon sa pagbasa naman, basta grapis. Happy birthday, Ma'am Nancy Saison, gikan sa Balerong Elementary School. Good evening, sir. Yes, Kyla Luis sa Lacey, no? Mayong gabi ni mo diha, no? Mayong gabi, mayong pagtanaw, no? Si Charlotte Shane Murillo. Sir, managad pa ba kanamo sa? Pa-shout out ko, sir. Anong dito managad? Managad ko eh. Managad magigo sa akong giutangan. Ngano utang dito managad, di ba? Inon pa lang ta nga straight. Di managad ko yung tanan. Tagdunda mo. Samot na ako kung hulam ko ninyo kwarta. Romel Galdo makisunda. Nawala ra ba ko sa Facebook og almost 2 years. Famous naman si sir. Ha? Ang nawala man ka. May kinakatultol sad ka. Galdo. Anong nawala? Galdo. Anong nawala man ka sa Facebook? Asa makadapitan ni Sakay day? Usa gizakay nimo. Kung wala ka sa Facebook, masakay kag 01K. Wala siguro ka ni Sakay. Asa makapaingon di ay? Nakatultol ra sa balik no. Salamat ana. Dan king salamat no, Galdo no, gimingaw sa kunin mo dong. Dan king salamat, pakpaka nato na sila makigsunan no. Kay ako mga janting nga mga buutan ni sila pagkabuutan ng mga jantihan no. Ato ning ingnon nga buutan no, kay tigulang na ra ba ta basin og sipaon atong lobutan ni kung mahinagbo nato ni sila. Wala gyud sir. Unsay wala? Nati agudo. Unsay wala? Nati agudo. Wala gyud sir. Unsay may wala? Walay sudan. Nati agudo makigsunan no, murag igsuon ni pitok ni. Nausab na mo yung ipilido no. Ako, hapit na ko ba akong ipilido kay matud pa nila, murad ako si hinumo ako pangalan Tristan Sinahon no. Garbo ko nga akong inahan si Corazon Colubio Sinahon og si ako ang amahan si Lucio Sinahon no. Mga karaan ni sila, mga adunahan ni sila mga pangalan Lucio og Corazon. Ako ilang anak Tristan Sinahon, pero gusto nilang usban akong ipilido. Himon ko na kong Tristan Bagatsing. Binuang Manila ha. Ay, wag binuang ba? Good evening also, sir. Yes, mayong gabi. Pwede mo diya si Listin Orias, no? Matt Alferez Lavandero. Mega shoutout po. Opo, sige, ano po, baka mga Tagalog po to. Minsan makaisunan, no? Marami po kasi tayong mga kaibigan na mga Tagalog. So, minsan mga kaibigan, kailangan natin magsalita sa Tagalog. Alam niyo po, hindi pa ako lasing ha. Ganito lang talaga ako magsalita ng Tagalog. Alam mo, ako lasing, dili kami. Hindi. Kung kailangan mo ni ko akong idol man ni si Kuya Kim no. Ano ni si Kuya Kim no? Kung makita magkaibigan, ito tinatawag nilang matanglawin. Oh, di ba? Mga kaibigan natin yan. Matanglawin. Sa pamandailain diya. Good evening. Yes, ngayon mag-announcer kayo. Yes, Maria Georgian Busico no, naa kay live sad nga selling no sa imuhang mga mga kanang mga sinina, mga kamisin di ato ning i-plug diri kung ganahan ka.
Ako sang gipanawagan no diha sa lungsod sa Oslo no katong dunay mga tag-iya diha og mga resort. Hapit na bita mo abli no kay hapit naman ta mo balik sa normal sa pagkaron no kay dili pa man ta normal no sama na ako mo dili pa man ta normal. Ini ka normal na pohon mo balik na ta og abli sa tuang karon nag-abli naman no nag-abli naman ang Oslo Makisun no nag-abli na ta sa tuang Botandingan. So pasalamat ta sa tuang gobernador Gwen Garcia no kay gitugutan ta sa pag-abli na so natay mga daghang mga beaches diha mga cottage sa tawagan na tawag nila doon kanang pwede niyo puyan sa Oslo ba so maadto mo sa Oslo magsuri mo dito para dili mo mawagtang mawala sama ni Galdo nga nawagtang sa Facebook for 2 years naidaghan tang mga kapuyan diha sa Oslo pwede sad mo madto sa Sumilon Island daghan yung pwede matuan naa say monkey watching diha sa Barangay Hagdan. Pero kinahanglan mamadto dito sa buntag hangtod sa udto ang mga unggoy kay ini kagabi ana kung madto mo gabi ang inyo makit-an lain nga mga unggoy. No na siya so basi na makadung to diha no taga Hagdan taga Oslo no nga gustong ipa-plug ang ilahang mga resort mudawat ra gyud ko. Okay na jud kay nako. Wala jud problema nako basta ang importante no makatabang ta sa tuang mga estudyante no mao ra gyud ang tumong og tinguha makisunan ni nga tuang gibuhat karon para makatabang ta sa tuang mga estudyante. Wala ko nagpakiloy ninyo ha. Okay, dalang salamat sa 62 ka buok makaisunan nga nagpabili nagtan-aw bisan og way kwenta ni akong gipangyaw-yaw. Na ako'y ano sa karon taon no alas 7:30 na ako istorya ninyo. Na ako yung nagnanasin ni Baros akong tutunlan ay nisangit ng mga bukog sa asin akong gisuan. Shout out ko sa imong student nga si Isabel Sunido. Yes, Isabel Sunido no, shout out nimo diha. Inday akong buutan nga estudyante no, nakadaog ni siya niadto niaging gabi pero mas gipili niya nga ipaambit ang iyang nadag-an kaysa iyang kuhaon pagkabuutan nga bata. Mo na bata nga naapangan siya wala pa nga siya sa iyang hingkod nga Panginoon makisuna no pero nagtrabaho naman siya usa naman siya ka teacher karon pero ako ning estudyante sa una sa iyang nga Panginoon ako nahuna siya sa pamaagi nga ingon ba so danting salamat no Isabel Sunido no papakan lang tiga si Gingging shout out ko diri sa Hagdan nag-inom mi balina maros makasultim sa tagsana all ani makapanladlok mataning uga siya nag-inom sila balina si Christine Eldrin Juan Noono Jenny Beth Tipoy Juan Alma Joe Eric ug uban pa nga malang mananap muna inyong kalimtan no nga basin mahadlok na niya mo sa hayag og tubig ya. May gabi ninyo na maayo pag-enjoy mo sa inyo ang paglingaw-lingaw diha. Ayaw kalimti no nga doon na tayo social distancing. So kung magtagay mo, dapat tagsag lupa. Kung mahimo, ituno lang mo nagluto og sopas. Pa-shout out ko ni Juliana Busa Makisunan sa Hagdan no. Nancy Agudo, yes, anak din ng Juliana diay. So ni Pitok, may gabi ng Juliana no. Sino Juliana? Nakita kuan dito signal sa Hagdan ng Juliana. May gabi niyo diyan ng Juliana no sa mga taga-Hagdan no ako ang mga friends na ko diya. May gabi niyo tanan. Si Nadet Biligantol Tasong na nagtan-aw na to no ate. May gabi dati comment pud panag sa ate bi. Basta na kay pa shout out di ate. Akong baliko no kinsa katong gustong magpa-advertise sa ilahang mga resort diya sa barangay Oslo sa lungsod sa Oslo. Willing juga ayo ko mutabang ko ninyo og promote sa inyong resort para inig-uli na ako libreng swimming pool sa nako. Una no, wala pa ako nakabalo man unsang pagligo swimming pool no. Nagtudlo na ko ani no si Mayan Labiste man no, nagtanap-tanaw ra man des Mayan Labiste no. Dapat ko no kung maligo kag swimming pool una dagat. Binuang tingalin nila ha. Kaya kung di daw ka maligo daw kang dili nimo una dagat basin kuno og kuan kanang panuton ka nya talutuhan lang kanila og kanang atay abo. O kining atong mga katigbilangan no. Atong mga katigbilangan sa una ba kining mga laway-laway no luwaan na to ang mga bukton nga na ay mga sa tawag ani na ay mga
mga katol-katol, no? Butangan og kana mga hampol, mga ana matong mga katigulangan, no? Sumo na matod pa nila kung maligo kuno kag dagat. Naglugam na ko nung tubig. Kung maligo kag swimming pool, dapat una dagat. Bahala mo sa kinabuhi diya. Sir Tan, greet ko happy birthday ni RR Labiste diri sa barangay. Uy, mayan, mayang gabi no, ang imong brotherhood birthday ka ni RR no, si RR no, pastilan mayo kay ni siya makisunan no, mayo ni siya sa kanang sa panagat ka na sa pamana, nakakuha na siya, gindot kayo na siya, mga buutan ng mga bata ni sa barangay Hagdan, no? Akong mga kaigalaan niya sa barangay Hagdan, so may gabihin yung tanan niya, no? Pag-ampingin daon mo niya, kadtong mga kauban ni Konsyal Franklin na Dublin diya, Mirasol Dublin, no? Nagnaama sila gipang buhat diya, kato sila si Gingging namin gipang buhat niya, ano? Ako lang tambag sa mga silinga, no? Ipain taon ninyo mga manok diya. Sigurado ang inyong mga manok kung nibatog ba silang balatugan. Basin mo ambak nas tungas gabi eh. Alas 7:20 City ang ato ang oras makaigsona no. Bisan way nang utana no. Karon taon ato nagsugdan ning tanan. Maginahina ita no. Irene Rabadon is watching. Salamat kay pagtanaw Irene no. Ni pasalig makaganiha at least naa juga. Oh sige, panayaw mo diya. Maayong gabi diha sir. Roslyn, maayong gabi sa nimo. Salamat sa paghapit. Ito ang nananaw na ito karong gabi na no. Na-discount 20% sa isinta man kabuok. Mayang gabi. Pa-shoutout po. Yes, Ninette Silangan Lagare. May pa-shoutout po sa inyo. Tagalog kaya? Tagalog ba to? Sa mga Tagalog dyan no, mag-comment kayo ng Tagalog no para pag-usapan natin yan. Maka mamaya, hindi tayo magkasugakod sa Tagalog ba? Franklin Mirasol Dublin, magsuno, haha, bawal na, father. Manguha og manok. Kisa na ingon, Jaime? Sus, Jaime. Makiksunan dia sa mga barangay Hagdan, no? Sila, sa, na, diya man naman, ibuhat atong mga kabatanunan diya, ano? Palihog kog tanaw sa inyong mga manok kung naabag yun sa ilangin sakto nga balatugan. Unya kung di ninyo kita nilang ang manok ninyo no, panatan ihap ni inyong manok, kulangan na nga inyong manok, tanaw ang kaldero, nya ipa ang ulo, kung duha ba to kabok ulo kay duha ra mo to lang ihawon. Ay mo pag-ilog stikolon ha. Bantay lagi. Rolf Vasquez, so ayong gabi, pagbabati ko na bila ba? Yes, may mga ano talaga, may mga Tagalog talaga makaibigan no kasi may nag-share po dun sa Manila. So kailangan natin magsalita sa Tagalog. So magandang gabi po sa lahat ng mga taga Manila. At saka magandang gabi sa inyong lahat no. Alam niyo, kunti lang yung ni-reserve ko na Tagalog ngayon. Baka yung Tagalog ko kasi hindi makasugakod at saka mapapawisan tayo ng maraming singot. Mayang gabi na, ayong gabi diya sir. Mano nang sir? Ayo, ay. Ako mga parinti, ano, mano, gitawag ko niyong sir. Ayaw ko niyong tawag sir, no? May painyo kong tawagon kung ting panihapon na. Ayaw ko tawag sir. Ay, di ko sir in town. Ayaw tawag sir. Good evening, sir. Ayaw lagi ko tawag sir lagi. Na. Watching from underneath. Oh, si Marvin Bicky. Watching from underneath. No, 6 feet under, below the ground. Bahala na kaniya. Ugma na pagbangon. Germs, Mosquida, Merida, pa-shoutout diha. Sir, sige lang ikaw gwapo diha. Da. Ako po gwapo rong orasa. Tukion na to ron. Dagan tag tukion. Kini si Germs, Mosquida, Merida. Makiksunan no. Usan ni ka chef no. Japanese ni siya nga Japanese nga restaurant nga chef ni siya pero nagpuyo ni siya diri sa Aurelio. Sakto ba ko Aurelio lagi? So ako ning kauban sa una nagtrabaho ko sa una kana lagi gipakatawo ra tang kuano. Gwapo wa tagi pakatawo dunahan. Mita mi trabaho. May gabi ni mo diha ano sir no. Atam Asob Sabet na unsa man yung mga pangalan ibang bali naman yung mga pangalan no. Pa-shoutout, yes, ayong gabi niyo. Ayong buli-buli inyong pangalan, no? Ilab-ilab, oy. Show di ilab-ilab, ha?
Dila Serna, Gian, shout out ko nimo babe. Isabel Sonido. Sana all. Gawix, maayong gabi ni mo dia Gawix. Kumusta man? Jolsan Rodriguez, maayong gabi no? Gawix, maayong gabi no? Hapit ta mo. Alas 7:31 atong oras magyuson kining oras atong gidalit gikan sa maayong kaubuton sa Papa Bob's Creamy Sisig and Shawarma. Nga lamian kayo makaisunan no? Sa pagkaguro na pa sila sa Dakbayan sa Manila. Sa kwento pa lang masarap na. So lami kini Papa Bob's Creamy Sisig makaisunan. Unya, doon na tayo dagang mga sponsors karon makaisunan no? Sama sa Tunsky Food and Pastry and Delights. Matawag silang telepono. Cellphone number 0933-8263161. Manginabuhi kita, do! Ato sa usa ka sponsor makaisunan no? Ato ang suod nga higala makigalaan. Wailain ang This and That PH by Ava by Miss Alma Vanessa Gonzalez. Mag-live ni siya makaisunan no, matag gabi. Doon na siya ibaligya ang mga nindot kay mga sinina para sa mga babae o para sa mga bata o sa mga laki o sa tanan nato mga lulo, lula, mama, papa tanan. Sa barato nga presyo makaisunan akong baliko no. This and That PH by Ava. Ang iyang Facebook page ang nagmaniho ani makaisunan no si Miss Alma Vanessa Gonzalez makaisunan no. So thanking salamat sa itong mga sponsors o gato asab mga baliko ng ikaduha ang pila ni ka-sponsors. Manginabuhi kita mayo do. Manginabuhi kita. O ay kalimot makaisunan no kung doon na mo Facebook account, duawan ninyo ang bisitahan ninyo ang channel, ang Facebook YouTube channel ni Riv Bros. YouTube channel no o gato ang higala usab nga si Ariel sa Ligomba channel. Bisitahan niyo sila makaisunan no. Ayaw og kalimot og bisita sa ilang YouTube channel no. Kung mana mo gani mo YouTube, hapitan lang sa pug ko. Amsa dito ang YouTube diha. Akong baliko no, kung gusto mo og napadilain di akong i-shout out diri ako ang kauban sa buhat makaisunan si Michael Pine. Pangitaan ninyo diha sa iyang YouTube channel no si Michael De La Piña makaisunan. Ayaw mo og skip sa iyang mga harang no. Kay may na lang kung piskan ta diri bisa gamay rang. Daghan kay salamat diha sir sa imong paghapit sir. Daghan kay salamat. Mamanti maliga nga may gabi ni mo da mamanti no manghinaot ko nga magpabilin ka diya nga. Daghan kay salamat sa imong paghapit bayang gabi no. Malupig gani mo ang ubang DJ tungi. Ba honest binuang datong yun. Ako di ko DJ dagang guwang. Good evening, sir. Shout out ko diya. Watching from Bacolod. Thank you. Arnold De Los Santos sa Banal, no? Gikan sa Bacolod, no? Dahan kay salamat, dong, no? Dahan kay salamat sa imong pagtanaw, no? Naglanog-lanog ato ang tingog diya sa Bacolod. No? Murag, ang sa Bacolod makaisunan, ang ilang sinultian diya, murag ko ano, kanang Ilocano ba? Ano abot mas Ilocano, eh? Ilonggo. Pai. Dahan kay salamat ninyo, no? Janice Lanuta, no, ako ang parente makaisunan nitanaw sa buban nato karong gabi una. Happy watching batch 2000 no sa St. Mary's Academy diha sa Oslo gikan ni Ma'am Janice Lanuta na ako ang parente. Okay, daghang king salamat no. Sa mga nananaw di ano daghang king salamat di ano ang primerong natanaw no nga di mabiya na ako no. Akong asawa, o akong mga igsuon, o akong mga tagi-barangay. O kamong tanan nga akong mga pinangga mga soki nga tiglantaw sa ato ang live. Tagaan ta mog premyo tanan ay mong gabalaka. Kay ato ang usa ka sponsor makisunan no si ang Ray Prince makisunan no Ray Prince makisunan mo printa ni sila mga sanina sama ani makisunan no so doon natay ipaprinto niya ka sanina nya atong ipanghatag nga libre. Gawas nga libre ni makisunan na madi ang tag-iya no si Sir Aldin Manayin Atis no gawas ni nga libre akong ipangatag ninyo mga sanina wa pa ginibayad. Sir Johnny Boy maayong gabi good evening dia Sir Tristan og sa imong bugoy. Salamat maayong gabi ni mo Johnny Boy no kumusta na i-regards ko sa imong pinalanggang kapikas nimo dia Arki Bagatsing. Ay binong amigo nag-plug ba ako ha. Pagtarong diha David hulo. Gikan ni Stephanie Tan makaisunan no. Abogada ni siya. Pastilan, delikado ni atong gibuhat da. Ato ning tarongo no. Ma'am Stephanie, maayong gabi mo diha ma'am.
welcome sa tuang live, ma'am, no? Among gisgut-isgutan diri, ma'am, no? Kanang may tungod ra gyud sa amuang mga silingan nga wa na mobayad sa ilang mga utang. Unsa may among ikaso ani, ma'am? May gabi na ako, Usbono, may gabi mo di ano, si attorney, si abogada man ni si attorney Steffi Tan, may gabi ni mo di Steph. Ako ni siyang suod nga igala. Di ni siya, sa una niya ako sa tawag abogado, ako na siyang tawagon og panyang. Nga karon may ko mo kog tawag panyang, basig makiha ko anig atras sa banti o niya. May gabi no, ato nang gitarong lagi, kaya naalagi tayo abogada nagtanaw lagi, oy. May gabi ninyo diha. Bitaw, mura kay ka si Arky Bagatsing. Sus, ma'am, filma. I-send ako yung number niya, kay load nanti kag 200. Arky Bagatsing daw ko. Naman gito abogada diri no si Stephanie Tano. Steph, unsa man panyang? Unsa panyang Steph? Unsa man ko? Tinuod na ilang gibuhat or dili? Di naman mo function ako ang pinindot diri. Murag nilawom naman akong kamot og pinindot diri no. Saon ta man ni sa man bisag asa lang tani mag pindot-pindot no. Kay manginabuhi man gid ani no. Daghang king salamat sa tuwang mga sponsor akong baliko no. Papa Bob's Creamy Sisig and Shawarma. Daghang king salamat. Padayon ta eh. Share si Gio Gian sa buko nagsigil pakpak dia sige pamakpak mo sir na ako ipablatter nga silingan namo nga sabaan kayo Ginoo ko in taon ipablatter ayo in taon ko ipablatter ninyo kisa may pablatter ko no ayo tayo pablatter no ako mga kaigsunan no ako mga higalan no mga pulis naman na sila mga abogada na abogada ni abogado na pulis na asay sa bungiro pagkabaita ni hitabuaw. So sa mananaw na ko diha ano, pabili lang gipananaw diha. Shout out po. Yes, ato yung shout out si Joseph no Bulungain makisuna nagtan-aw ba nato karong gabi na. Shout out mo diha. Mag-ampi ta sa tuang mga pagsikay-sikay sa tuang mga gipangbuhat inadlaw no. Kasi ba nimo sir? Uy, high school pa ta as in hilumon kay ka. Ay pagsaba diha classmate kay mo ka. Nakakaon man guguog ko nung kuan, nakakaon ko og hilaw nga grapes. Grapes nga itom. Rag lumboy di itom. Pa-shout out sir sa tanan akong ka-batchmates sa elementary batch 1996 and high school batch 2000 from Clarita Mirambil of Kuwait. Kuwait? Di bitaw Kuwait. Yes, gikan ni Claire makita Claire Colobio Mirambil pareha may og middle name no Colobio masad ko. Kit nga taga-alo. Pa-shout out ko sir sa tanang akong mga ka-batchmate no mayong gabi sa tanang batchmate ni Ma'am Claire sa batchmate niya sa elementary school nga 1996 sila ni graduate og sa ilang high school nga ni graduate sila og 2000 ako ni silang mga mangho di ay among resort gaw i-shout out sad kana sa mga resort resort man ka Bita, resort din. Yes, ay problema gaw. Ingna lang ko kung saan mapansin niyo resort. Ato ang shout out diri. Pasan pa di ay, niguli na to. Librehon to di ako swimming pool, di ba? Kaligot ang swimming pool ani. Di pa ta maligog swimming pool. Maligod na antas dagat. Pagtarong diha, Sir David. Ayo, pagtago ko, Sir. Attorney Steffi Tan. Nagtarong ba ako, no? Ako, kinasing-kasing, bini akong pagbat-bat diri, no? Mayang gabi ni mo diha, attorney, no? Kanang patambag ko niya ako, attorney. Nangunay man. Hoy, pangunay. Ito may gabis na no, Atam, Asob, lapit na balibali na, Sodi, Labilab lagi, oy. Among resort, doawa dito, kay pwerte yung dagan ng Bunglayon. Manon na Bunglayon sa resort, na may dagat dagang Bunglayon. Mountain resort. Pwede nga, mountain resort, no? Na may dagat nga resort, na po'y bukid nga resort. Diba? Sakto ba ko, Attorney Stephanie Tan? Hi sir, mayong gabi dia, mayong gabi po ni mo dia, Ma'am Claire no, mayong gabi dia ano, pag-amping dia ano, kay bawo ko na ka sa layo. Makigsunan no atong pasalamatan natong mga OFW makigsunan nga taliwala sa ilahang kuno, taliwala sa ilahang bisan utuod og mingaw kayo ang ilahang kinabuhi nga naa sila sa nahalayo sila nahimutang sila sa halayo nga lugar, naa sila sa layo silang pamilya pero naningkamot sila para sa kaugmaon sa ilahang mga anak, para sa kaugmaon sa ilang pamilya, o para sa tanan nga ilang gisuportaan. So, dahil salamat ninyo, no?
sultihan ta mo sinuno dili sa yon kung magkuan ta mag OFW ta dili gini sa yon dili singon nga nakasulay ko no kay sa una layo man ko sa akong pamilya no pero mingaon magani ka og duha ra ka adlaw ka nga naglagyo mo sa imong pamilya how much more kung tinuig ang inyong paglagyo di ba so ato ni silang kuan ato ni silang suportahan no kay kabalo ko nga mingaon pud ni sila pud nato diri mga kung asa na sila gikan no katong gikan sila sa probinsya mingaon sila sa probinsya no so akong among gibuhat diri ma'am no akin among gibuhat no wala man sa ta wala man ko nangasaba diri no akong gibuhat ni para sa doon na tayo connection bitaw no gikan sa layo mga dapit unya diri sa dool nga dapit sa Pilipinas sa laing lugar natay connection makalingaw-lingaw ta kitang tanan man nagigalaay dili ta mag-away nga to mga nugutang mag-away bahala kung sa imong bulok diha basta sa imong kulura diha ang importante magnigugma itang tanan ang atong oras makisuna no so bisan way na utanan no alas 7:42 na makisuna no sa alas 8 no Muhuman naman ta so alas 7:50 or alas 7:45 ako nang isulti ninyo unsay ako ang kaya akong isulti ganihan no ako gisulti ganihan nga karong adlaw karong gabi una atong bunuto na katong tanang ni share kay do na may nihatag og pa-premyo nato so do na nihatag nato og prize no makigsunan no unya kay gikan ganihang buntag gikan ganihang udto nga nag-live ko sa alas 12 nga to sa launa no nag-live man ko sugod ato nanibara sa akong tutunlan na sad akong sudan ganiyan nasangit sa akong tutunlan gikan ato no sa ako balik ko no gikan ato kadtong mga nag-share ato ako tong kwaon tanan nga pangalan dayon mao to katong ganihan ako tong ganihang udto no katong nag-share ganihang udto o katong magplano pa nga mo share sa katong video ganihang udto palihog na kog share kay kadtong mga pangalan ugma pohon wala pa ko nahumano kay perti mo daghana nag-share niya kay nagtrabaho lagi mi pag basta Bernis kay makaisunan no basta Friday gani ang in English sa Bernis wait taro klaro ani sariyahan basta Bernis gani basta maabot kita Bernis no sa amo ang trabaho manggod basta maabot kita Bernis busy kay mi kay dili man mi makatrabaho sa Sabado ug Domingo kay kini laging naabman ta poy pahuway dotay. Dili pahuway sa dayon, pahuway dotay. Pahuway pud daw nga mamatay tagot ang pahuway. Kapoy ani nila. So mo nang nabisi ko ganiya so wala na ako nahuman og lista tanan. So pero katunga ang ako more than half akong nalista na. So inikaugma pon makisunan Sabado man. Ano katawa day kapak? Oh kapoy. So ugma pon Sabado man magsugod ta og kuan gyapon magsugod tag alas 11:30 makisunan mahuman ta na bahalag malas 2 ta malas 3 ta basta mahuman na ko og lista ang tanan magbunot-bunot ta para sa pa-premyo makisunan so ayo mo kalimot og apo na ug manapon maluoy man ako no kay sakto gyud no sultihan ta mo tinuod no tinudan na yung mga ginatuan, no? Unya, tataod sa ato, sa basahon na yung nag-share, no? Si Erilo May Lumundok, no? Ayong gabi diya, sir. Pa-shout out ko diri sa hagdan, nga nag-inom, Bahalina, Christine, Eldrin, Juan, Jojo, Tipoy, Ginibeth, Eric, Alma, Jo, No, Ate Gemma, o uban pang mga malang mananap na. Sana all, mag-inom sila diha. Pa-shout out, boss. Ito mga kaibigan, no? Si Fatima Bustardi, si Ma'am Fatima Bustardi mga kaibigan. Ito po siya yung pa-shoutout no, shoutout sa lahat na nasa bahay ngayon no. Ano po to? Sister-in-law ng asawa ko. Ano po siya? Siya po yung yung nagluluto ng sisig at saka yung shawarma, yung creamy sisig natin. Napakasarap. Sinasabi ko sa inyo. Hindi ako nagbibiro. So, kumusta kayo diyan? Mag-ingat kayo diyan. Pa-shoutout sa inyong lahat diyan. So magandang gabi sa inyong lahat yan, no? Wendell, shout out sa diri sa barangay Bunbun, Oslob, Cebu. Yes, mayong gabi inyong tanan, no? Mayong gabi inyong tanan diya sa Bunbun, Oslob, Cebu, no? Mayong pagtanaw, no? Manginaot ko nga ang tuang kagabi no? Dili kayo mabugnaon kay wala may ulan-ulan, mag-amping lang punta kay pag-unsa man yung atuang kaugplanos kaugmaon kung di ta maugmaan so mag-amping ta pirmi. Si Claire Colobio Mirambel pa shout out ko sa tanang Tagaluka. O tanang Tagaluka, mayong gabi inyong tanan no? Sa tanang Tagaluka namatay mga kaila desta sa Luka no. So mayong gabi inyong tanan. Salamat sa paghapit, salamat sa pagtanaw.
Jim Riquinto Lacarion. Shout out sir, watching here in Consolacion, Cebu. Yes, daghang salamat sa inyo ang pagpadayon nga pagtan-aw no gikan sa Consolacion no, makigsunan no kini atong Sibya naabot ni bisan asa nasa Consolacion tanan. Luzon, Visayas ug Mindanao ni atong pagsibya. Naabot ko ta dito sa laing planeta dito sa kuan sa gawas sa nasod. Natay mga manaway dito. So bisa asa ta maabot maglingaw-lingaw ta. Kitang mga Bisaya, kitang mga Pilipino, mga Tagalog, mga Bisaya, basta mga waray unsa pa na yung sinultian diha, maghigugma ay tang tanan. Basin yung mga tanan, no? Maghigugma itong tanan, pero kamo wala uyab. Yes, pa-shoutout tamo. Tapos si Fatima Bostarde. Congratulations, Fatima Bostarde, no? Buntis po siya ngayon, no? Congratulations, no? Masigabong palakpakan para sa iyo. Hi sir, pa-shoutout. Yes, Silin Bilukura na. Kung mga dyan sa una na kinamdom ka nila, no? Maing gabi ni mo diya, Silin. Gagamit man mi og bogsay, ipasa ang tag. Bali, mura magalong ako og sopas. Bogsay di ay, bogsay. Pa-shoutout ko nila Maria and Glory Jean, mga kauban ako sa trabaho diri sa Kuwait. Oh, mayong gabi ino diya sa Kuwait, no? Pagamping mo diya, Ma'am Claire, no? Kauban sa iyang mga kauban nga si Maria ug si Glory Jean. O sa mga apelyido ani, ma'am? Para atong ma-shoutout no mga OFW no, mga pinalangga na itong mga OFW, may gabi niyong tanan diha no, pag-amping yun taon mo diha sa inyong mga trabaho kay layo ra bata sa ato ang mga pamilya. Shoutout sa Dalagit sir, mga Grace Dumayhag Dueñas no, gikan sa Dalagit Makisuna no, may gabi no, daghan na naabot na to ani no. Bisan asa mo abot ni atong Sibya no, so ini ka uli na ko sa Oslo, maagi kog Dalagit na ko libre ani nga. So nas Dalagit to sinadya sa Dalagit. Bibingka. Salamat kayo gaw, nakadaog ko ganiya sa load nga 50 pesos bag-o pa ko nakadaog gayon. Yes. Daghang salamat no. Basta mo apil lang gid mo. Mo salig lang gid mo nato no. Dili niya to bugos no, dili ta magbugos nga no. Naman tay daghang mga sponsors. Kini mga sponsors no, bahala wa koy madawat no. Wala man gyud madawat gid no. Ako lang gyud madawat gid kaninyo na ang inyong mga pahiyo, ang inyong mga malipay man ko nga makapalipay taglaing tao. Sa pagkatinood makigsunan no, kabalo akong asawa ani si Heidi no. Kay bawo gid siya unsa akong bation after ko maging ani. Kay ngano, after ngani ko mag-live, kada man ako og live. Sige ko katawa no, makit-an ko ninyo nagkatawa ko, nakatawa mo sa akong istorya. Balag dili katawanan no. Pero ini ko man ako og live no, kay maluya ko kay matud pa nila, nag-release daw ko og kanang mga endorphin bitawag ana, kanang happy nga mga basta in English man good. Unya mahurot gi kanako sa mo na nga medyo ma-weak ta. So karon gabi no. Naging ani ko. So ini ko man ani ma-weak na sad ko. Dahil ini katugan depende. Dagan kayong salamat no. Kaya sa inyong pagtanaw no. Congratulations nga. Wag mo biya dan congratulations sa mga nakadaog ganiya. Good evening sir, shout out ko diya sir watching from Bacolod. Thank you sir. Yes, from Bacolod no. Wala ko ato ni gibasa ganiya gikan sa Bacolod sus mayo gyud ning taga Bacolod no, sultihan niya kung sa sinultihan sa Bacolod dong Ilonggo no. Ilonggo. Maayong gabi sir, shout out ko diri sa taga Lagundi og belated happy birthday ni Ipil imong sister, close friend ako pag high school. Yes, birthday sa kuang si Edit umiping no, birthday sa ni Ipil no. Nagtumba sila og baka makigsunan ako manghod no, nagtumba sila og baka pag ugma ila sa ipabangon. Dito naman tagod sa pandemya no, wala mi nakauli, wala mi naka-celebrate, pero amo lang usahon na niya pag-celebrate sa tanang nag-birthday. So amo no, ang birthday namo sa among pamilya kay siyang biya mi kabok man nagsuon. Mag-celebrate mi og birthday so sa katuig no, iponon tanan. Para usaray gasto, usara say hugasan. Sige. Dili na managad Diyos si Zero. Magpalupad unta ako yatis. Palupad ka oy. Sir Michael De La Piñano, daghang king salamat Sir Michael De La Piñano. Ay mo kalimot sa iyang YouTube channel no. Bisitaha ang YouTube channel no. Ang pangalan sa iyang YouTube channel no kay Michael De La Peña. Oh, so bisitahan niyo kung mabisita niyo iyang channel, apila pagbisita nga ako Sa katong wala pa naka-subscribe sa akong channel no, naa dito ang tanan natong gipang buhat kada gabi o kada udto, naa sa ako ang channel.
So pwede mo kung paltan, mayon mo nga gabi ba kay wala man ko kuan nakabantay nga gi-mention ni Sir ni Tristan ako ang pangalan. Gi-mention ba ka to? So para ma-sure, i-review na ninyo makigsunan. Asa nyo i-review? Ayaw din sa page kay ano. Dahang kay mga comments nga manggawas. Asa man mo mag-review nindot kayo? Adto sa YouTube. So nag-review na mo. I-review ninyo ana. Inyo yung butangan dito pinana. Tamsak. Dayon, subscribe mo na yun. Panginabuhi gyud do. Pa-shoutout, yes, Fatima Bastardi, magandang gabi sa iyo dyan. Wala lagi ko nimo gitagad, sir. Si Claire Colobio Mirambel, gitagad, tika, huy. May gabi yung tanan, no? Atam, Asov, Sabet, may gabi na nasa atom sa pagbalik. Nibalik na dito sa taas mo to. Pali ko shoutout sa akong mga iyaan sa alo, sir. Mga dumayhag, sir. Salamat kayo. Dughan kayo salamat no. Ibalik ko na yung comment no. Kaya ano, nasa iyo pag pindot akong kamot no, dito ko nagbasa sa taas. Ini kung magkatigulang tao siya, hay. Magkatigulang ta, maglimot naman taon siya itong gito slow. O siya, hay, O siya, hay, abi na to itong gito slow, mauna. Hindi man mao itong gito slow. Siya na kung hangyo ninyo makigyuna, no? Ayaw ang tama pagpas-pas diya og type, no? Kay dili kay kung makaapas nga ako ang mata. Naanabatay sa itong pangidaron. Mary Faith Rabanes Alguso, shout out, sir. Yes, may gabi ni mo diha, ma'am, no? Thank you kayo sa paghapit, no? Kining matigulang mangutan, no? Lisod kayo ning matigulang ta kay di ta kakita on siya to ang gipang basa diri, no? Katong wala na ko na mention, no? I-text lang ko ninyo, i-message lang ko ninyo kaya atuan ang i-message niya, ato ang i-mention inig sunod. Nung sa akong baba. Nung sa man di ko kalitok. Chan, birthday sa ako ang baby dog, Chan. Kasi may baby dog. Baby dog, baby dog. Kasi mong baby, pangasin mong baby Arlene. Arlene man siya, Saira Inilra. Noon so Arlene man. Arlene, gibali. Shoot, ilab-ilab lagi. Kaita ni nila. Wala lagi may mabasa, sir. Kisa man si Los Calanovo na palihog ko balik sa inyong kuan, balik sa inyong message no kay sa ako nang gisulti no kanang ganiha man gud akong napindot kini man atas pangidaron no. Akong napindot lain man akong napindot. Inshallah magud ni. Dagang man ni pinduton. Pag pindot na ako, nibalik ko sa uno. Ako na problema ko sa akong kinabuhi, no? Kay kini magong manatas pangidaron, matigulang ta, di man ta ma-appeal na sa mga tao nga pag-ausyon. Naara mo ta permis balay. Na siya'y kalihukan sa gobyerno. Kini gitawag nila og shop. Na, karon ilinya ko sa shop, God. Kaya abor makagdawat man ta na kuno ng kwarta. Nan karon ako ang naglinya ko sa shop kay panglista man kuno ni mga naanas pangidaron, mga 60 anyos. Ay lang ko ninyong tao kag tigulang, kay tao lang ko ninyong kawatan. Paglinya na ako dito, no, sus marusep, dili man dito shop di ay, pagpanghatag kwarta. Membro man dito mga shopyot. Unsalan ko ni atong shopyot na, malimot man tao siyahay, no. Magkatigulang tano, ang atuang ning brasyo, maabot mo sa tuang tuhod. Pagkadakong binuang. Paki-shout out Sir Tan sa akong mga loon sa Dalong Sudoslob, si Dayon's family. Yes, may gabi dia si Dayon's family, no. O sa nis mga suod na ako nga mga pamilya, no, si Dayon's family, no. May gabi ninyong tanan diha. Silingan ni sila diha, sila si Ma'am Sagaral, Ma'am Faith Sagaral, no. Sila si Jack. May gabi niyo diha, no. Hi, good evening. Yes, good evening. O, di ba? In English po ta, in English po. Basta in English. Sir Chan, yes, ano man, sa manis. Uy, Los Nubo, makaisunan, no? Nag-message na ako ni ganihan, no? Ako ni siya din ko, ano? Ngayon to siya nga, wala ako no siya kailan ako. Ako taon niyo? Ako biya ni. Tanawan ninyo, kisa katong wala na kailan ako, tanawa, tutukin niyo akong naong. Ako ni, katong nanguwas niyong manok. Dito, wala tanang manok, eh. Gisugor man dato ko. Shoutout ko sa akong mga loon sa nailong Papa Tony og sa akong mga iyan nga wa na kauli. Wa na ko kauli jud, yes. Wala man kita. Thank you, salamat no, wa ta kauli. Kitang tanan no, wa ta kauli. Lisod na kay uli ron no, kay perti namang yung istriktuha ato ang mga
borders no, magdinata ka labang-labang no. Sa unang panahon pwede ta malabang bisan asa. Karon stricto na makaya gyud mao nang maglisod na gyud ta. So ano lang dasig lang kita, di lang kita magpakawas paglaon. Pa shout out sir. Yes, shout out nimo diya. Ma'am Luz Calanovo, may gabi nimo da sakita sa kong tiyan ko tawag. Ay nagatawa. Ano lagi na? Ay palabi katawa manggawas gyud na diyang mga kuan mga ikaon ilang Arleno si Arleno fiesta birthday man siyang yang anak no ay palabi katawa di Arlen basi magawas na mo diyan ng mga bami dia mga bami sa pangluto dia ninyo dia mga bami mga humba ano so di mo palabi katawa makigsunan no katamtaman ang katawa niya kung makatawa mo sama sa kuang gibuhat walay sounds magana ra mo ana lang uguma Florivic Novo, hi, yes, maayong gabi, no, nag-text na ako na siya ganyan, hawa ko na ako siya gi-mention, no, kato yung mag-isulti ganiya, ma'am Florivic, no, palihog ko na ako gisulti ng diri. Pa-shoutout sa mga taga-Inayagan Elementary School, teaching staff, maayong gabi, no, gikan ni Ma'am Maribel Sasan Pantorilla, no, maayong gabi sa gikan diya sa mga magtutudlo sa Inayagan Elementary School teaching staff, gikan sa Inayagan ko, ano, dakbayan sa naga no maayong gabi sa tanang mga magtutudlo no kumusta mong tanan diya kabalo ko nga busy tang tanan so nakasabot ni sila no kabalo ni sila unsa ka busy ang magtutudlo basta Bernis na kay na magud mi i-submit kini bitong natay ipabuhat no sa usa ka semana no nya di na to buhaton no nya ka Bernis atong buhaton tanan no sa makarelate diya appear kay nomdom ako no sige tagyaw yon diri kay nomdom ako sa una man gud no sa katong mga wala pa na kay balo sa una ni sud og seminaryo pero nagawas ang ipagtagyapon lagi o sa una na koy kaila nga obispo nga nagpakompisal siya nya karon kay namay nang official niya nga kuan minister nga nanas pangidaron ba sinana siya nga kanang bishop nya siya nay background gamay ha siya na siya bishop mangompisal unta ko bishop ngano man unsa man di asa man ang imong mga mangompisal man ka siya na manggukoy nabuhat nga wala ko kabalo kung sala ba ni ingon ni bishop nga unsa man imong gibuhat di ay nganong wala makakabalo kung sala ba na wala makaya ka nangawat wala tanan di ba wala ka nang libak sama sa gibuhat sa atuang mga kaygalaan diha wala man kaya nganong nakasulti man ka nakasala ka ano siya nga pastilan bishop kini akong pangidaron no nagli minister pa man ko para maka alagad ko sa katawhan sa Ginoo para inig pag-abot na siya hukom siya kamatayon okay na naman ko pre-departure area so kini ingon siya nga nalimot ako pati si bishop natigulang na bishop kung sa man imong ginoo na dahil nga sala ba na or dili ba ingon siya nga kini manggong makita taog mga dalaga no mura man kog matutok gamay ingon ni bishop no nga sos, sayo na rin na, be, mag-appear ta, be. Appear, so mag-isa na, no. Katang kong istorya na, huwag ito kwenta. Dagan kay salamat, no. Shout out, no. Kata, baling-uling na to, pa. Shout out, ani, yes. Salamat sa imong pagbasa, Sir Tan, amping pirmis. Magamping kita pa. Shout out sa Dumayhag family, sir. Yes, sa tanang mga Dumayhag family, may gabi yung tanan, no. Parinti, dieta, sir, sa mga Kulubyo. Yes, Kulubyo, actually, Kulubyo. Kulubyo ako ang mama. Kulubyo. Dili letter N. Letter N man letter N. Ikulob nimo na. Ikulob ang letter N. Kulubyo. Ikulob ang yo letter N dili. Kuan jugo. Kulubyo jugo. Thank you Sir Tan. Walay sapayan. May amping tadi ano. Pagamping salamat. Sa mga Sinahons family sa Nailong, gaw pa shout out. Yes, tanang mga Sinahons family no. Ako mga kaparintihan, mga gigalaan o gadtong mga kapariha og ipilido na ako tanan mga sinahon is-ay og is-ino maayong gabi inyong tanan salamat kini sa inyong pagapit pa shout out sir sa Nobos family sa Bugoalo og sa Camburong Uslob so sa tanang mga tao sa doong yes dahan kay salamat no dahan kay salamat niyo sa inyong pagpabilin pagpilin pagtanaw na ako'y pangutanan diri no kamoy tubag sa pangutanan no nati agodotan ako nanay ba muuli sa hagdan gikan diri sa Mandawi i-quarantine pa ba siya dito sa hagdan kay gusto mo ko na mauli ni siya mura ko gusli ulas timosa ni ron
Atong testingan ng tubag, no? Sa akong naibawan man gud, no? Basta kuno mulapas kuno ka og 72 oras, basta mauli ka gikan sa laing lugar, no? Mauli ka og probinsya, mulapas gani ka og 72 oras, kinahanglan ka moagi og quarantine. Pero kung dili gani mulapas sa 72 hours imong pagstay anang lugar, pwede ra ka walay quarantine, basta mabalik lang kadayon. Muna ko naibawa, no? Makisunod, no? Kiniday si Leo Lastimosa, no? Sa manin ama. Mote ako nibawan kay kami nakauli man mi no, nakauli man mi together sa akong family. Niuli mi pero nibalik mi sa wala pa makabot mi og 42 segundos. Kay ngano, wala pa ganino, hapit na to 42 segundos no gi nayan adto sa mo ang silingan ano. Hello. Ano sa man silingan kanang panawagan niya sa taga ng uli, no? Sa barangay Hagdan, no? Kasi nauli di ano, nga wala mo hapit sa barangay hall. Ayaw mo palami og stay pag tamay niya, no? Pamauli mo. Kay kutom na mo 42 oras. Gituyok-tuyokan na mo. Gituyok-tuyokan mo kuyog. Oh, to so kung wala namin nag-quarantine. Kutob rami sa 42 oras, nibalik na niyog syudad mo to. Manginaot ko nga nakatabang ko, no? Nakatabang ko og kalibog nimo. Father, siya tay. Ni gwapo na naibungot kay na may kong ganahan lagi. Oh, basta gwapo, no? Murag maluya jud ko basta ni gwapo. Pre, hindi ko ma-follow. Bakit ganon? Ano nangyari, pre? Ay, ito kumpare ko to si Joseph Ramos, may kaibigan, no? Taga San Jose po to, San Jose del Monte, Bulacan to, no? Si ano po to? Si Hapon. Magandang gabi po dyan, pre. Pasensya na sa Tagalog ko, pre, ha? Medyo, ano lang to? Pakunti-kunti lang ba? Mag-ready ako, pre. Pag uwi ko dyan sa Manila, mag-usap tayo ng Tagalog. Pangandaman ko ito, pre. May magandang gabi sa dyan, no? Si Joseph Ramos, no? Pag, i-refresh na lang pag hindi nyo ma-follow po. Pa-shout out, sir, sa mga Gumusyo o Friulo family sa Oslob. Dumayang gabi sa mga Gumusyo o Friulo family dia sa Oslob, no? Ako nang i-shout out silang tanan, no? Wala man siguro inautangan ako ng mga piliduhan, no? Pa-shout out ko kay Panyo Colubio. Yes, Panyo Colubio. Kasi Panyo Colubio. Kung mga parente ni taga Oslob. Taga Oslob. Yes, mayang gabi sa mga taga Oslob, no? Mayang gabi dia. Si Lini Miramontes, magandang gabi sa inyong lahat. So mga kaibigan, no, babali, bawang nga, balik ng Tagalog, no? Akong baliko, no? Excuse me. Akong baliko, no? Ay, kung nag-share na mo, ani, okay lang, pero kung ganahan mo, mo-appeal sa tuwang pang-paraffle, ikaw, maadto mo, katong usa nga video ganihan, no? Katong nanawag na to, no? Nga mo sponsor, no? Ako tong kwaon ang katong mga nag-share dito. Kung wala pa mo nag-share, pwede pa mo share dito. Tapos, atong Tagalogin natin, ha? Kung may mga Tagalog na nanonood sa atin. Wala pa sa akong pa-shout. Ato basahon pa, kasi may pangalan ni Socorro Lozano Mirasol. Shout out niyo diya. Pa-wash out na lang. Palihog nga, wash out. So, ulitin ko, no? Sa kasi may mga kaibigan tayo dyan ng mga Tagalog na nanonood sa atin man. So, kung gusto niyong sumali, may nakalista na po kasi ako doon, eh. Kasi manonotify po doon sa sa video na yon, yung kanina, ano po, ang gagawin nyo, i-share nyo lang yun, tapos pagka-share nyo, makikita ko kasi doon yung kung sino yung nag-share. Tapos, ilista ko yun. Hindi ako maningil sa inyo. Ilista ko lang. Tapos, pagkalista ko, bubunutin natin yan, pagka, bukas ng alas 11:30 tayo magsimula, no? 11:30 tayo mag-start. Tapos matatapos tayo ng mga alas 3, mga alas 2, mga alauna, mga ganong oras. Depende po 'yon sa panahon. Depende po 'yon sa pag-usapan natin. So, itong mga nag-share ngayon, ilista ko pa rin to para naman sa next na So, ang gawin natin, no, mag-share muna kayo, mag-like muna kayo, saka tayo magbunot. Tapos may pag-game sa'yo kada gabi. Hindi ka ba ganyan? Kasi ngayon, di ba sabi ko kanina, ang galing kong mag-Tagalog, no? Ang sabi ko kanina, na ngayon, sana tayo mag-paraffle. Kasi may tumawag kanina habang nagla-live ako,
may tumawag sa atin at saka nagbigay siya ng sponsor. Nagpa-sponsor siya. So maraming salamat kay Sir Noel Waris, no, na adiri iyang product, no, atong isigutan ugma inigraph paraffol na to, no. Kaso, wala na ko nahuman og suwatanan. Tungod kay, naalagi may gibuhat ganiha lagi. Kana bitong, naatay gidali, kana bang ipabuhat ni mo siya matag adlaw sa simana, pero adto maginubato no ni kabirnis na. Sa mga nakarelate di pareho ko na press di og heart na. Hindi, bitaw namin gibuhat ganiha nga mao to nga wala ko nahuman og lista. So sayang masad maikog masad sa mga wala naka-appeal. So natay mga pa-premium no, usay atong pa-premium ni basta mingon mo sa inyong pa-premium diya unsa man na kanang refrigerator ba unsa man. Di ta magpa-refrigerator ato ang pa-premium cellphone load. Now sa sunod sa ngadto makisunan madaghan na atong mga kigalaan no. Naon niya kay namay ni pasalig no. Namay ni pasalig nato nga matag siya og cellphone. Manginaot nga dili lang ni pulos pasalig iyahan no. Manginaot ang pasalig wa buhata para dili buhaton. So nisulti siya nga mohatag siya og cellphone. So kining cellphone makigsunan no, ako ning iparaffle gyud sa tanan. Tanan akong papel og raffle magpa-live ta nga kanang live nga dako jud kayong TV ato ang pa-live. Tapos magpa-raffle ta og cellphone kay importante kay ning cellphone karon no kay naaman ta sa pandemya no nya ang ato ang klase kay ari man gyud nato buhaton sa online ug sa modular. Ang online, siyempre, kinahanglan og cellphone. Ang modular, kinahanglan pa siya og cellphone tungod kay gamiton man na siya pagkontak sa ato ang mga magtutudlo og sa ato ang mga ginikanan. Di ba kami mga teachers, dili mi gyud literally moadto sa inyong balay, siguro mohatod sa module, kung dili, naa may sa kalugar nga asa ibutang ang module tapos kamay mo kuha para dili kay ta wala kay tay contact ba. Di ba? So ang atong buhaton na ni is magkontak kay ta pinaagi sa cellphone. Pila sa cellphone niya, sa cellphone, di ba? Okay na? So, sa mga hindi nakaintindi dyan, huwag niyong ano yun? Spanish yun. Ito si Jem, Pablo. Magandang gabi sa iyo, Jem. Magandang gabi dyan sa iyo, Jem. Jem. Magandang gabi sa iyo, Jem. Magandang gabi, no? Pa-shoutout kay King David. Magandang gabi sa iyo, Jem. Kumusta na? Ito si Jem, kaibigan, no? Ito sa mga isa sa mga close friend ng asawa ko. Ito yung nagsusumbong lagi yung asawa ko sa kanya. Tapos ito si Jem, inaaway ako. Pero syempre, pagka mga ganyan-ganyang bagay, no, kailangan mo talagang kailangan mo talagang may karamay sa buhay. Kasi nung dati magkalayo kami ng asawa ko. Nasa Manila siya, nasa Cebu ako. So ganyan lang yan, di ba? O pa-shoutout din kay kay babe ko. Sana all my babe shoutout din kay babe ko no, si Aaron Paul Hugo. Yeah, si Aaron Paul Hugo mga kaibigan no. Jem no, di ba may page siya, may page na siya no, yung sa game ba 'yon? Pakisabi nga sa akin kung anong page 'yon, paka-ilalike natin 'yan. Ha. Miss ko na kayo. Loko ka. Hindi. Yes. Peace na tayo, Jem. Nag-aaway kami ni Jem lagi. Lagi kami nag-aaway kasi nga, pag may nag-aaway kami ng asawa ko, si Jem ang inaaway ko. Bakit ganon? Hindi. Mga kaibigan nagtutulungan. So, peace. Siyempre, peace tayo. Di ba? Peace tayo. Hindi tayo mag-aaway-aaway. Di ba, nagkasanabot naman tayo. So, alas 8:30 makisuna na, mupawang sa to kay ang ako ang station manager na Rasluyo ay. Di ba? Muna si ako ang station manager. Pa-shoutout ko, sir, ni Tuper Abilia o ni Raymond 7. Maganda. Tagalog ni, kaya Tagalog sigo. Mayang gabi di ni Sir Tuper Abilia o ni Raymond 7. Pa-shoutout ko nagika ni Paul Michael Luzano. Mayang gabi niyong tanan. Asa na itong tukaran eh, murag seryoso na kita. Kaya balo ko ang mga nangatawa ni 70 o 80 no, wala ka-relate na nga music kay kuan man bago man nga music. Hindi mo binati si Ninang Daisy. Si Ninang Daisy, yan dyan ba si Ninang Daisy nanay? Hindi ko po nakita kasi kanina, daldal ang dadal ko Kasalanan ko to
Ninang Daisy, magandang gabi po. Magandang gabi po Ninang Daisy. Ito si Ninang Daisy po. Ito po yung ninang namin ng nung kasal namin. Namin pala. Nasa Manila po siya. So magandang gabi sa iyo diyan, Ninang. Pasensya na po sa inaanak mo. Medyo hindi pa kasi nakapag-dinner. Shoutout ni Imberto Colubio from Dubai. My goodness, sige, nasa Dubai, no? Imberto Colubio, shoutout ni mo di Imberto Colubio, diyan, salamat no, sa mga OFW. Ako baliko, no? Tanang OFW makaisuna, no? Shoutout ninyong tanan. Grabe, amo ang kasing-kasing, no? Proud kay minin yung tanan. No, ito mga kaibigan, no? Basahin natin, no? Pa-follow na din sa mga viewers mo, Boss Wafo Gaming. Oh. Mga kaibigan, sino yung mahilig maglaro? May may page po yung yung babe ni Jem. Ang pangalan ng page Boss Wafo Gaming. Parang kasali ako niyan, ah. Mga Wafo, yan, kasali niyan tayo diyan. Lahat tayo pasasali diyan. So ito, mga games to, no, about gaming, no. Pwede kayong maglaro kahit mga Mobile Legends lahat, pero hindi pwedeng maglaro kayo ng puso. Bawal magbigay ng tawag doon. Basta ganun. Pa-shoutout kay Kiko. Yehey! Palakpakan kay Kiko. Oh, yes, Kiko. Yan, nasa Kiko yun. Nasa likod ko si Kiko yan. Please shout out ni Martin Colobio. Yes, Martin Colobio, no, may gabi mo na gikan ni Floribic Novo, no, may gabi di Makamingaw kayo ning maestruha. Pa-shout out po, sir. Yes, Darlene, no. May gabi ni mo na, Darlene, no. Gibingaw sa kuninyo, no. Kinig ako mga janti, no. Di ginako ni sila lungan hangto dili sila mingaw na ako. Kating salamat, no. Laro ka din. Hindi ako marunong maglaro. Hindi ako marunong maglaro ng puso. Pa-shout out niya, Father. Oy, Gams, Rondero, mga kaibigan. Ito may din to, may page din to eh. Papa G, mga kaibigan, no. Daddy G pala, Daddy G. Huwag niyong kalimutan, Daddy G, mga kaibigan. Ano po to? Mobile Legends to. Ito kay babe ni Jem. Hindi to. Parang sa kanya parang duta ba? Pero kay Daddy G, mga kaibigan. Sa page din, no? Hanapin din ninyo sa page. Daddy G. Yan? Gaming din yan. Mga games din yan. Jade Cuevas. Masa pa Manila, Edri. Yes. Magandang gabi din sa iyo, anak. Keep safe. Maraming salamat po, Ninang Daisy, no? Maraming salamat po talaga, no? Para sa iyo po yung kiss na yan. Namimiss ko na po kayo. Namin. Ni Kikoy at saka ni Mimi, ni Heidi. So, baka siguro makabalik po kami niyan. Nasa pandemya kasi tayo, eh. Na-realize ko lang, bakit ang galing ko na magtagalog. Jade Cuevas, no? Pa-shout out ko ni Idol at sa lahat ng Uslobanon. Yes! Anong idol? Yes, shout out din sa tanang taga-Oslob, no? Tanang Oslobanon, no? Ilabi na sa to ang pinalanggang mayor diha, si Mayor John Tumulak Makaisunan. Ako ning nakauban kaniadto sa samtang katong naapa ko sa simbahan sa Oslob niya. Siya, part ni siya. Nahimo kung murag bag naami gibuhat nga reenactment, no? So, Mayor John Tumulak, no? Kung nakaila pa ka na ako, Mayor John Tumulak. Nangamusta ko nimo, Mayor John Tumulak niya. Kanang basin og kanang naay kuan diha ba? Kanang libre nga maligo ta diha sa butandingan ba? Pwede makaibigan, no? Akong balik ko, no, Mayor John Tumulak sa Dakbaya, sa lungsod sa Oslob, no? Kung ganahan ka Mayor John, kung ganahan ka atong i-plug pirmi ang atuang Oslob, no, way problema ako nang ibuhaton, no, kay naatay mga kuandiri mga naaway sa gikan sa laing lugar, na ay taga Manila, na ay taga Cebu, na ay taga Visayas, na ay taga Mindanao. So tanan sila na adri nagtan-aw. So basin doon na sila plano, no, moadto sa Oslob, no, ato na sultihan daan sila unsay nindot nga buhaton nila kung mato sila Oslob. Manginabuhi, pananginabuhi gyud do. Pa-shout out idol, yes, manano sir, pa-shout out kay ako di ay tong kuhaon nimo si Vera, sir. Ha lagoy. Christian Cabrera, no, may gabi di wala mo tandayin sa si Vera lagi. Sige lang, padayon lang yapon ta, dasig lang yapon ta, mga kaibigan, no. Gams Rondero, no, Daddy G, mga kaibigan na ikalimti, no. Pag-follow silang page. Heidi Koy, pakita ka naman ni ayaw niya magpakita, Jem. So
Mga kaibigan, no, mag-alis na tayo, no, kasi nalapas na tayo ng oras, no. Alas 8 na, 8, ano na po, 8:60 na po, no. So, nalapas na tayo ng oras. Mag-alis na tayo. Popoy, pa-wash out po. Uy, magandang gabi po dyan, paring Popoy, no. Pa-shoutout na naman dyan, no. Paring Popoy, magandang gabi. Kumusta naman kayo dyan? Baka, pwede na tayong magpaglaro-laro dyan ng ano, kahit anong laro natin, di ba? Maglaro ng ano. Magaling to si paring Popoy ng sa badminton at saka sa basketball. Pati sa volleyball, no. Lagi silang panalo na sila ni Jem sa Department of Budget and Management. Silang lahat, no, mga magandang gabi sa inyong lahat, no. Kayong lahat, no, nasa puso ko. Nasa puso. Puso niya na nakutob. Hindi mo takabalo mong kanta. So, dahil salamat, no. Nasa baba kami, Jim Koy. Guguluhin siya ni Kikoy. Tama. Nasa baba siya. Nasa taas ako. Diba? Yung bahay namin, no, may 5 palapag to. Hindi, nasa rooftop. So, siya yung rooftop. Sir, shout out. Yes, shout out din mo diya, Christian Cabrera, no, pag-amping mo sa inyo ang mga gipang himo diya, no, para katandanan, luwas ta sa atuang, sa COVID-19. Yes, si Rodom, na-mention ko na si Rodom nanay, no, magandang gabi, no. Diyan ito pa shoutout ko sa Tuburan, nagtanaw si Ludet Umiping Kulubyo. Oy, mga Kulubyo, no, ako mga kaparintihan diya sa Tuburan, no, nagtanaw sila sa Tuburan, no, may gabi yung tanan diya, no, manginaot kung naata sa piskay nga panglawas. Katantanan, no, walay masakit na to kay sa una, no, kung mag-ubo ta sa una, masakit ta, may lantan ko na ta sa una, ang maproblema sa una, no, ang ato rang mama. So karon kung mahilantan ta o mag-ubo ta, no, maproblema, no, tana ato ang maproblema ang barangay hall, maproblema ang munisipyo, maproblema ang Department of Health, maproblema ang presidente. Tanan maproblema. So ayo gid tawon pagpasakit ya, no, kay tanan maproblema. Anyong mga silingan, samot na. Di nakatagdon basta mahilantan ka. So mo na mag-amping gid ta. Ato na imong kataon kay medyo lisod man kayo pero mga tawa lang ta kay mo tay mabuhat ani. Kung di na to makit aning virus kay kung makit-an pa ning virus, no. Ato nang girak-rakan. Pa-shout out ko boss Lodi Lods, yes, Avelino. Uy, Avelino, artista ng Avelino. Magandang gabi sa dyan, no? Magandang gabi. Sir Tan, pa-shout out ko sa Isong Lungayan. Yes, Chess Kulab Labistino. Shout out diyan ni Isong Lungayan, no. Ako sa ning amigo si Isong, no. Maayos ni mo duwag basket ni si Isong. Ngayong gabi ni mo diyan, no? Ano pa? Galing-galing mo magpatawa. Stress reliever ka, anak. Maraming salamat po, Ninang, no? Tapos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Alam nyo, pagkatapos nito, no, ako naman na maging malungkot. Pagka ikaw kasi, pag sinasabi nila, pag ikaw nagpapatawa, pagkatapos niyan, maging malungkot ka. Yun talaga. Yun ang sabi, yung reality. Di ko alam kung tama ba ako, pero yun yung reality na pagka nagpapatawa ka ng tao, pagkatapos mo magpatawa, maging malungkot ka. Huwag naman sana. Pa-shoutout sa taga Zigzag Girls. Yes, Zigzag makisuna, no, diya sa Lucano. May gabi yung tanan, no, mayaman na si King David DJ na kasi, bakit hindi naman ako mayaman, ma'am? Oy, bakit mayaman na? Hindi ako magaganito pag mayaman na ako. So thank you sa ma'am, si Jem, no, thank you, no, sa pag-remind ako, no, para maging mayaman tayo. Babasahin natin itong mga sponsors natin. This and That, mga kaibigan, no, This and That PH by Ava, by me, si Alma Vanessa Gonzalez makigsuna, no. Alas 6 ni sa gabi ang iyang live nga pagpamaligya sa iyong mga sanina. Tunsky Food and Pastry and Delights nga mo serve po ni sila og catering kung naamoy mga celebration sama sa birthday, kasal, bunyag, tanan mga celebration nga kinahanglan og pagkaon. Kontak lang ninyo ang Tunsky Food and Pastry and Delights sa mga numero nga mosunod: 0933-826-3161, 0977-2677-785 o 0942-977-7190. Panginabuhi gyud. O gusab niya to kalimtan makisuna, no, ato ang major nga sponsor karong gabi una, no, ang Papa Bob's Creamy Sisig and Shawarma nga naimutang diha sa
Bulacan makisunan no og ang mga YouTube channel no atong daghan ni mga YouTube channel diri no Riv Bros YouTube channel, Ariel Saligumba channel, Michael De La Peña channel og mao din mga YouTube channel. Pero syempre kung mabisita mo og YouTube, ayaw kalimot pod og bisita sa kuwang channel. Charos. Sige na, sa akong balik ko no, ayaw mo kalimot og mapon makisuna no. Alas sa atong oras no, man ako basa na no, palayo na padapli na kay nakakwarta na tan. Alas 8:21 na naman no, so daghang king salamat yung tanan no, pa wash out Lodi Boss watching si Kisapanis pa wash out sir. Shout out si Sir Tuyan Central Teachers please. Yes, MERS Abuhian, mayong gabi diha sa tanang taga-Tuyan Central Elementary School diha sa Tuyan, Dakbayan sa Naga makisuna no. Mayong gabi inyong tanan diha so magamping na tanan no kanang ato ning tabangan nato ang mga gipangbuhat karon para sa kayon sa atong mga anak. Mayong gabi inyong tanan. Si Sir Rene Ribato nagtan-aw na to makisuna. Mayong gabi nimo diha sir. Si Avelino watching from Malabon City, Metro Manila. Ito nako. Ito sinasabi ko taga Malabon, mahirapan naman tayo dito. Magandang gabi dyan. Tatay, naay nanawag nimo. Nagulat sila sa payag-payag. Siya pala payag-payag. Kasi payag-payag. Masa yung payag-payag, dapitan Nay, ing nanay nga kuan ka ng paingon ako. Kasi gano'n itong isulti, no? Kadalasan, isasabi natin, no, pag may tumatawag sa atin, saan ka na? Saan ka na? Sabihin natin na, papunta na ako, pero hindi ka pa naliligo. Yan tayo si Sir Dennis Manhid makisunan, si Dennis Gisman makaibigan, no? Kuntaka pod ko, bro. Alagi kuntakon tika, usan na ni mga adlaw, no? Kuntakon tika, no? Kuntakon tika, sir, no? Kay manawag niya, tao pa nang gisit up ang ato ang mga sa tawagan ni mga hiraminta diri, no? Para magkukabildo ta sa gawas. Payag. Huwag na ko sa payag. Huwag na ko sa payag daw. Papunta na ako. Babalik pa sila. Kasi sayop di no? Papunta pa lang ako. Babalik na ako. Papunta ka pa lang. Babalik na ako di. Salamat di kayo. No? Okay, so ako kusbon. Daghang king salamat no. Sa inyong tanan, daghang king salamat. Ayaw kalimot. Og share dili kini nga page kung dili kadtong usa nga page mga kaibigan no kadtong usa ka page nga naa sa kadtong usa nga page kadtong usa ka video ganihang udto mao to i-share tapos kinsa tong mag-share didto ato tong apilon sa ato ang paraffol og mapon nga magsugod gyud sa alas 11:30 sa kaudtohon hangtod sa hapon. So dili ta maniudto no or samtang naniudto mo ako magsikog batbat bahalag dili ko makapaniud to kay ang importante man gud usahay no mas matabian ko basta wala ko'y kaon. Hay. Okay, makisunan no. Daghang salamat no. Ato na ni panguno kay atong oras makisunan sa bisag way ng utanan no. Alas 8:24 kadtong nga oras makisunan no. Gidalit kaninyo sa maayong kauboton sa Ton Sky Food and Pastry Delights ug sa This and That PH by Ava. Gidumala ni Ms. Alma Vanessa Gonzalez o ang Papa Bob's Creamy Sisig and Shawarma. Kadto nga takna mo to ang atong mga sponsors. Daghang salamat. Kapit na naman. Shout out kang Ma'am Buddy. Yes, shout out dia mo dia no Ma'am Mila no. Daghang salamat sa imong paghapit no. Mahuman na ta taod ma'am ato na ning gipaduhay gamay no kay para makapanlibak patas mga nanghawa na. Shout out ko sa tanan nga masla diha sa Tuyanaga sir. Tatabas mayor mga masla ang tuyan ko no. Oy mga taga-Tuyan, I love you so much ninyong tanan no. Pinangga kay mo nako. Taga-Tuyan, taga-Tabtoy no, pinangga kay mo nako taga-Tabtoy. Naamos dol sa akong kasing-kasing kay ugma po ninyo ng fiesta. Panggaon ta mo gyud. May na lang hatdan tani paklay. Rene Ribato watching from Maras, Sindangan, Zamboanga del Norte, sir. Yeah, ay, kutaw ka, sir. Gitawag ko sir ni Sir Ribato. Sir Ribato, may gabi ni mo Sir Ribato, no? Garbo, dyan kayo na akong makisunan. No? Usas mga idol na ako no, sa pagsulti o ingunian ni, no? Akini akong maestro nga si Sir Rene Ribato, no?
May kay pud ni siya mamaaba no, diha na ako nakopya no katong pagbata na ako yun gistudyuhan ba unsa na ako ni pag storya nga ingani ba nga mubat-bat yun na murata ni kanang nag-announce sa radyo no. So si Sir Ribato mo gyud ni ang ako ang usa sa akong mga idolo no sa pag-abot sa pagbat-bat og ingon ni ani. Explicar gyud do aron di hagbungon. Sinalin topic ni Bria no, may gabi di ano i-regards ko sa akong kinugos. Panyapon na brad. Hindi manyapon ko ron. Ingon sa akong asawa no, si Heidi no. Pag-abot na ako ganyan ako, mukaon ako kay gutom na ako kay mag-live ko niya. Ingon sige, kaon na diha. Ako asa may sudanan ni siya. Kuan, pagpili lang diha unsay imong sudanon. So ako siya, okay, sige. Pag-abli na ako no kay kuan man, bulad man, ako ingon nga, iyon ka magpili ko. Ingon siya, magpili ka, magkaon ba ka o dili. Hi, Joseph Ramos no. Si tawag no, si Hapon no, magandang gabi no, galing ni pare. Ya. Oh, bad words siya na. Yes, magandang gabi sa inyong lahat. Sayo-sayo pa muna tayo no. 27 alas 8:20 sa kagabion makisuna no. Happy ta mahuman no, daghang salamat akong usbo no. Balik ta makisuna og mapuho no. Magpa-raffle na ko karon, maadyo ko naka-raffle kay wa ko na human og sulat. So akong dawaton ako ang sala. Ako ang sala kay ngano perti man kog daghan ang nag-share. Murag 70 ka pin ang nag-share siguro mga 70 or 80 ba to niya. Dugi min human sa gibuhat ko sa eskwelahan no, medyo daghan na may gipang buhat. So mao na nga wala ako na human og lista niya. May kog masad nga andara ay bantay mo na ra. So may kog ko nga ako ang ipabunot nga wa malista ang tanan. Di ba? So kaninyong tanan no, mayong gabi ka natong tanan no. So daghang salamat sa inyong pagpabilin diha no. So padayon mo sa pag-share, padayon mo sa paambit sa unsay naa nato no. So manghinaot oy Charlo dito pa na engineer na kasod. Kuya tig-unsa mo tig-unsa mo ni Ferlan Louie Mapula ha, as lang ko. Uy ako nang amigo si Juan Sir Ferlan Louie Mapula. Ano man Engineer Charlo, kailan mo niya? Kailan mo niya, Engineer? Engineer Charlo, makiduna, no? Ako lang itago ni, murag barikwing ni sa kuwang manghod ba? Watching from Lapu-Lapu, Josephine Ilos Trisimo Colobio. Magandang maayong gabi di ano Ma'am Josephine, no? Diya sa Lapu-Lapu, no? Hapit at mahuman, no? Alas 8:28 na, 2 na lang ka minutos, no? Mahuman na ta. So daghang salamat sa mga nananaw, sa mga nagpabilin. Mobalik ta og mapuhon kay medyo nisakit na ako ang tutunlan. Apil ko ana. Yes, kitang tanan apil tanan. Why dili ma-apil tanan ni apil. Pati kadtong naana sa laing planeta sa planet Mars ato tong apil tanan. Pito go apil tanan gaw. Tanan ato niya apil. Why dili ma-apil dira nagbuhat na mangungo na ra. So wala siya nahuman no kay perti magong daghanan ninyo. So tungod sa kadaghan wala ko nahuman. So amo na akong ingon na lang nga ato na lang ning i-apil iniga. Sunod nga ini kaugma po ng tanan. Classmate na ako sa college man. Okay, so classmate ni makauban mi sa kauban sa kauban mi sa kuan sa tawagan ni sa division, kauban mi division sa Naga. Gaw, apil ko ana raffle. Yes, apil tagaw tanan atong i-apil. Paul Michael Lozano, shout out ni Mary Grace Vasquez nga nagtan-aw man gabi ni mo Mary Grace no. Matulog na tano kay medyo lam-lam nang kagabi no, murag walay kwenta man akong gipangyaw-yaw ni rin. Okay, makisuna na osbo na ko no. Manghinaot ako daghang salamat osbo na ko may daghang salamat sa inyong pagpabilin sa pagtan-aw. Ayaw kalimot og mapuhon sa alas 11:30 sa buntag hangtod sa alas 2 or alas 3 sa hapon depende sa gitas-on. Atong ipadayon ng pag-raffle draw sa kadtong akong gi-announce ganiha nga video sa akong first nga live. Dayon humanian na napagutay lang pagabuhaton. So natay mga pa-premiew og mapuhon, do natay cellphone load syempre sa gikan sa tuwang sponsor nga si Sir Noel Incabo. So daghang salamat no sa inyong pagtan-aw no. So manamilit na lang ko ninyo, dili ko manamilit para mapano sa laing kalibutan. Manamilit ko ninyo no kay gabi naman
Alas 8:30 man ta kutob giingon sa tuwang MTRCB no kay atuang station manager. Mubabay naman siya. So mubabay na ko ninyo. So manghinaot ko makigsunan nga mag-amping kita sa atuang panglawas. Aw dili na to kalimtan nga mo pasalamat pud kita sa tuang labaw nga makagagahom nga mga ginaghatag kanato og kalig-on sa lawas o kining nagprotekta pod nato nga hangtod karon piskay pagyapon na tuang panglawas. So kaniyong tanan nga nagtan-aw no, kaniyong tanan nagtan-aw ug sa katong mga nitan-aw ganiha. Mayong gabi ka natong tanan ug mahinaot ako nga kitang tanan nagmalipayon o kitang tanan nag-enjoy sa atuang gibuhat karong gabi una. Ayaw kalimot magsunan no og maapuhon no. Alas 11:30 ta magsugod para sa iyo ta hangtod sa hapon. Daghang kini salamat. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, sa way paglubad, ang nag-inusarang gwapo sa dakbayan sa Sugbo na charot. No, ang inyong alagad sa kahanginan, way lain kundi si Tristan Sinahon nga dakong taga Oslob, dakong taga Hagdan nga naningkamot sa paglingaw kaninyo. Okay, magkita na no. Mayong gabi kanto tanan no og babay ka natong tanan. Pa-shout out, papas no, kumusta ang kulit akong classmate? Oy, kumusta? Pa-shout out ko sa akong mga ang pamilya diya sa Oslo from Talamban. Yes, mayong gabi. Yes, amen. O amen na. So, daghang salamat no. Mayong gabi kanatong tanan.